Morning mga kabaro, no? O karon mga kabaro, no? Pa-welding na mo niya buhang plansa ni Katulindoy. May si Katulindoy mga kabaro, no? Kay all around. Nyama, dito ko ma. Ako ni pa-welding mga kabaro, no? Kay ligon mo ni kung sana mga kabaro, kay sa isina naman nag-plate man, no? Mine! Uy. Ha? Palit, uy! Asa sa anong no? Gusto mo marito? Sige, anong? Ambot ba si dito manis kaya anong? Gusto mo marito eh. Ay, na sige anong lagi? Abot ko panungay kay wag na. Sarinto mo. Paling ko to niya. Ito, dito siya kay tuloy niyo. Ade. Ganito na dito si Papa Abot, tandaan mo. Buguya. Ah, kabaro. Bakal din. Ha? Bakal din. Welding na mo rin. Ayudan niyo ako daw. Oops! Di magkailan yung galangan. No, kaya tulong-tulong pa. Dua pat. Ano sa'yo na dapat? Ito niya ko, dalan pa. Piling din pa mo daw. Ha? Piling din. Turing. Break. Turing? Bakal. Kato kayo no. Yang uang landing ko man. Uncle bar. Bakal. Ya. Nama ikon dito. Link. Dikit. Link dito dito. Kana? Mo na buhat sa landing babaw. Mulak na hindi ko rin. Wala sa siya, wala sa binaw. Dak patay. Wah. Wala gini itong buntananan rin, no? Naoy. Kasa man to? Ano rin likod? Dali ito katingo ng bakal dai, di ba na masulod dito na ba? Tulog kay. Ha? Tulog na. Okay, utok na. Ito ko mo. Atok. Madami ka to. Patay na sounds. Iya, sa pag-vlog na doon ron. Hey! 1,000 ka na, 1 million. Ano na? Sa 1 million, 50,000 ang buwan. Korta. Grabe, no? Isang ano eh. Additional income. Wala yun, eh. Uy, naka 1 million ka buwan. Iya, sabi na klaro na kayo buwan. Dito. Wala po yun, eh. Ipay kay mga ano. Ha? Yeah, mga kabaro, no? Ipadayon nila nagtrabaho mga kabaro. Dari, ano? Gito lindoy. Na, mga kabaro. Ipadayon nagtrabaho. Kay mapagid din na humano. Oh. Yeah, bro, nabilin tong rad ba? Gamay dito. Hindi mo taraan ng buwan. Ano? Oh, sa kuyanan. Di, parang sa kanding mo, hindi mo taraan. Wato na ano. Yeah, naisundang na ya? Ha? Sundang? Magbunot og lubi ba? Terus taas. Sir, to mo mo. Amot, magpaluto mo lang si mama o kuan? Gabi? Kinaso na po? Oo, ang kinason. Pero kinaso ang dugay susok. Kaya yung supos po ganyan daw. Pakuratan na daw. Susok ba susok? Ano daw? Ano daw? Huy! Pagugol. Kumiwa mo tayo susi ani. Papalit sa sila. Ako mo gamit tas. Ay, wala eh. Ano ba para to? Why susi mga kabaro, no? Karon, ako ko papa. Padayon nila pa trabaho mga kabaro, no? Kaya undangan ni og siguro walo ka adlaw na undangan. Kay sila papa nangasal sa kuan sa Cagayan. Unya, gila man. Unya. Diri to gikulong bitin sa una mga kabaro. Diri to gikulong dako kay to.
sawa mga siguro kuan ka tuig to. 15 ka tuig ang sawa mga kabaro. Ay 15 kay dili. Mga 17 mga tuig to. Dako kay mga kabaro niya. Pero namatay mga kabaro no. Namatay ang sawa. Dua ka tuig na pud siya namatay. Bago kong mata mga kabaro niya karon. Amo ni ano mga kabaro no. Lay, gusto man? Oh, naka-reward siya, 20. Hi. Hello. Hi. Pa. Hello, Lay. Ay, susi ito? Tigas. Kaya, sarado mo ito. Kung dala ni Bi. Sarado ba? Kasi kung nawala naman dala. Salamat daw. Kasi wala na dala dito susi. Ay. Hindi mo ipakita. Ulo mo na siya. Ay, siguro ulo niya. Yung mga tijinjin, no? Pagkauli, no? Napa. Nasa Kidapawan, Nay. Ay. Agilan ko. Good morning niya. Morning sa imo, Nay. Black Loy. Ayo. Tanaw diha sa tong kaway-kaway diha. Ya mga kabaro, no? Adlaw Domingo ron mga kabaro. Kanya. Ala, isusi is papa dala. Pero mga kabaro, no? Magbulok na og lubi pa. Nya, ang sundang nasa taas, mo to nga kog susi. Ano ko ano? Tos taas lagi daw. Oops. Ay mo nga tiles diri apay butang pa? Mo nga tiles? Sa Torel? Sa nga butang. Oops. Nasa butang nga na butang. Uy. Ha? O kayo, 30 kay. Tak kayo. Ah, buka, ilan yung buka? Sige. Boss, ang ato ang height sa hagdanan, ibensin ko lang ta. Taas kayo 30, naman. Ha? Oh. Ayun, asan ko dito? Ewan ko. Nya, ang ato ang landing, hindi kita to diya sa boss ha? Saka kubay 3. Nya, ang landing na to 1 meter atong fan. 1 meter. Sila mo bakal nito? Dito niyo ang bakal dito. Na, Sila to, ulitin to. pagkabok. Pagkabok. Ito ko darang lapad ba? Ah, ang lapad ito. Asa ako sundag? Kaya sundag mga baro, no? Sa karon. Ay, yung sinila si Dunda eh. Tingnan natin. Asa to sundag? Uy, ano na putahan lagi? Oh. Asa kong sundang utang? Kuya Tolens! Yeah, ang sundang na pita? Taas? Asa pa mo? Sayang niyo. Kining cornmeal ba? Eh, kumakayo, mabot ang gabi. Pinibunta lang daan kay pagkagod mong na ito sa kuan. Dito sa Kakru to you.
Ada ya? Pastilan. Nah, wala. Pastilan mo. Yun. Wala. Isa lang, bilig ako yung bilik-bilik. Wala ka sa bigas balay? Ha? O mga kabaro, no? Update din sa taas, mga kabaro. Mo ni mga kabaro. Kabaro. Uy. Sa tanan taga Matina, no? Shout out sa inyo. Eh, dito nila dyan dayo. Nangawa na itong basura diya mga kabaro, no? Itong mga bunga ng lubi mga kabaro, katong nanurok. Gi paglabay sa gawas mga kabaro, kay wa man gyud daghan kaayo niya musamot og kapikil niya karon asa ka tong tubig tubig asa ka tong kuano sundang anong tanan tabi ang sound sa pikas mga kabaro solid kayong kasaba no. Pastilan ay lang na makapiright no guys. Sayang ang video kung makapiright ato ni no. Di lang ta makapiright, di sayang kayo. Hadlok ka ng copyright mga kabaro kay labi nagagsugod tag vlog. Hadlok kay na kaya naman asa juga tong sundang. Asa ang sundang? Asan sundang? Sundang. Pa. Atong sundang asa? Oh, adito. Meron ko dito. Woo! Lagi lang yan ang nagluto. Yeah. Kamalo ba ka mo tao daw ka ng kuhan? Wala pa kayo tagaw di. Lagi yung lang kong istorya oy. Ganyan. Balik ako. Pero Wala. gwapo yung buhok ba? Okay, 1 million view. 50,000. Grabe yaya na oy. Pohon. Natulpo galingan. Kaya mga kabaro, no, nakakaglubi din mga kabaro buntanan kay bagungon na pugko niya mga kabaro, no. Ang bagungon mga kabaro, na po kong lutuon, no. Sa karon, asa mang lubi diri agpapatay gipanghakot mo siguro nila. Patay way mga lubi. Kana siguro ato ipabuntan kana. Tikagan tag-as mo nilubiha mga kabaro, no dagaglahing. Problema oy musaka. Sana sa una sa pet-pet ako. Kusunaga ay musaka ani diri oy. Nya, karo no. Kita tagwa no. Sundang. Ug ata makitag sundang no. Natas ba rin? Mingaw ato palibot no. Wala nagtikaw-tikaw kundi kami lang. Adlaw Domingo, adlaw ting simba, pero wa man simba gud sa mga kabaro no. Mo ni nga. Ay na naglimpyuhi oy. Yeah. Tara. Ay, tanaw ka ning Juan kasaludo. Kana saludo sige ko ana ba. Sama na nga na traffic man dia. Traffic ituloy. Tinamayo na mga traffic dia ba. Sana lang mangga. Asa na ibet lang. Na. Saan sa gol? Wa man. Agi man. Lang kong ipon. Pero imong kuan ba, ang imong paon mahal pa sa imong kuha. Grabe yan, namasol niya ang paon, kining kuan, kining pasayan. Ang kuha tamban, pastilan. Ha? Oy, hey.
Mine! Eh, ma! Nari ang sundang, ma? Oo? Natagbog, pangita dito sila. Dara ako mangita. Dara. Tara sundang. Kay mana ako rog bagungon dito. May na ato ron. Ya, pakagod. Ay na, ako ni ma. Ari di. Ya mo kabaro no. Mas lami, paog-paon. Sa na dia? Kana. Lawan. Agpong bata dia wadi. Ay balo na dia. Yusa na dia oi. Balon. Hindi. Iya ko i-video call kay gisapot ang lola. Kinsa nang gisapot man ang lula? Unsa man ang tinda? Unsa man imong Gisapot dada? mo. Sundang? Ay magburot ng lubi nay. Isa sa Yusip. Og sa karon mga kabaro no. Siguro tulo ka lubi, buntan. Tama na, tulo ka lubi. Para sa tuang sa tong bagungo no. Sa nang ipanday ni madam. Unsa na imong mga bulak? Puro ano man yung Ah. magpakuan kay Ayaw. Ayaw. Ate, mga saag ko pa doon. Saag na sad. Ay, gusto na explore natin yung riyan. Asa yun to na? Ay! Silingan! Pandawan niya ako silingan. Email tala silingan. Ha? Unya na mag-email. Agi ko silingan. Mo ni. Nya. Ano ginatungtungan ako nga ito ara re dito ila. Wala mga kabaro ng area mga kabaro. No? Ako nang gi-explore mga kabaro kay explore dito pita no. Di andalan. Okay. Pero no. Ngita tagwa no. Magbunot tag lubi. Igsuon ni mong janjan silingan. Igsuon mong janjan. Janjan ba nga si Dakmat. dili oy. Ano na may igsuon di ay? Inyo nang iring? Kana? Ito. Kana oh. Dili niyo yung iring? Unsa pangalan ana? Sino may pangalan ng iring? Pangalan lining. Ay, Mingkay. Dito ako silingan. Agay kadanglog. Pagwatag lobi no, Lucky Arnold ba ni? Kini Lucky Arnold ni. Karon wala man diri sa una, karon sirado, lapos-lapos sa dalan mga kabaro no. Og pakilid. Ay. Mga kabaro. Oops. Ano daw? Ano? Ay. Ha? Uy, kini? Kaya sa kuan ba? Wak, asa ka nagsimba wak? Ano nagsimba sa Church Primeo? Wala, di ako nasimba sa pili. Asa na? Ay, sa kapilya ka? Ang sa oras magsugod sa Domingo? Kanang sala. Magsuko na na. Si Alas City. Basta ano wak? Kira man. Nagbiyahe pa ni mo? Unsa oras siya mag-uli diya kasagaran? Abot na guna alas 2. So, Alas alas 2. 2 sa buntag. Lili. Hapon. Anya.
Nya balik na pa siya gabi eh. Di, baik ko siya pagkabulisan. Ah, pagkabuntag na pod. Adi na siya mo biyahe ana alas 2 sa hapon ra siya. Taman? Unsa na nga? 24 hours na. Unsa kay nga taxi ihawak? Unsa man na STC. STC no? Hi te. Andun niya na ako kasilingan no ako baro no. May pa si auntie kay nakasimba si auntie karon oy. Og sa karon mamulot taglobe no. Bike ni Kuya Anong. Wow, bikers si Kuya Anong ba? Nya. Kay bikers Kuya Anong atong i-plaster ning kamera. Asa ako ni plaster no? Pangita to ni pagi no. Kabig butong ni sa una mga kabaro. Pag minyo na mong misis mga kabaro no. Kining lubiha diri pataman. Wala na yung munga na. Nya, naon lang na ako mga kabaro no kabuton. Karon sa 6 years na mo mag 7 years na ming misis. Taas na kayo nga lubi. Kinagin makabot ba? Okay. Saan kita itong kamera no? Okay. Magpa asa ni butang ni. Ngita taga-plastaran. Siya bulag. Uy. Tay kay tijuan dihang bulag. Okay. Plastaran kamera mga ano no. Amo taglubi. Oops. Bro, amo ni. Iyay ka. May mga uyong ni. Iyay. May biyog. May karita. May uyog mga kabaro, no? Di uyog. Kini magungkuan, basta dili na siya uyog. Basta dili uyog ani, wala na ikuan, may lami na ituno. Ngita pa ta mga kabaro no gabi. Og ngita tag uyog no. Kini jaga-jaga punig di ni uyog. Duha lang kabo. Akin ni, arang-arang ni. Kini isa lagi. Kini arang-arang ni. Hop. Ora. Ngita tayo lubi. Taas na mo guys sa kaon no dyan no. O basi din ang hagbong dyan no. Taas na sa kaon ba? Kato sureball ting isa. Kini sureball ni. Sureball ni. Taga-bukid ko mga kabaro. Muna kabalo ko sa lubi kung good siya or bad. Nya. Kini. Okay ni. Lakay niya yung gata. Asa man ni gata? Ito, tagak ito. Tunggagmay? Dili man uyog. Lagloy. Dili ang uyog. Apa? Ba. Uyog na ba? Kan dia. Kan dili. Ah, dili ang gopo. Gini katuto dito. Mo ni, dito. Dito na yung Oh. okay. Kasi ano rin? Nya gata. Gata ni. Luwag ka na ito, Triya. Ito sa plaster mga kabaros ng kamera no. Ana, plaster. Buang mo na. Yaga-yaga
ka buwang uyugan na. Pagod. Agad. Taga bukid dili kayo yabang. Kamalumag agad. Pagod lang. Sorry, bro, lugit pa. Biya ko na pa. Kada pa. Bantay ha. Ah, haba. Tama na to. Tama na nito lo. Tama na, kugihan na gini mo ba? Aduh gaya makatahal oy, grabe. Ha? Bang, ba, butong ba? Pasti gusto kang butong. Wala butong. Hanya dada, dada. Sini daw. Batasan dia. Pinta. Para plastik dia. Pinta deh. Oh, isa lang. Oh, binigyan. Kaya ako lang parang plastic diretso. Black mo magwala, magbunot. Langan. Di kumita rin isto ang kuano nga puho natin mga balikan ba? Kaya ka, minyon ka. Yung parang nabigyan na lang ba? Ayaw sa nauna aya. Iba si ani nga enjoy na to ba? Kapag na ito nila eh. Ha? Kapag na ito nila black. Ano sa enjoy din? Kamay pa may iyang kon. Ha? Kamay pa. Na isang pa man. Ay. Ha? Ano na rin? Nabita. Kamilyo nega. Claro na. Tama, itulo pa? Tuwaga pa no? Ha? Itulo. Ha? Tama yung tulo? Dito na siguro ka sa kuwan pa sagod. Oh, dito sa... Apa ya? Dili. Oh, mago. Sa playa. Kagwang na nga ito pa rin sa Punta Dumalag. Oh, kato. Ito ko. Ha? Nakato ka dito wala? Kato ko eh. Unahan ang kapilya. Oh. Muta na kag asa maning kuwan. Tuwagan mo tadi. Yung isa. Ha? Ay, nasasya. May hindi ay. Tanawa daw dito, wala na dito. Dito, may kuwak. Tuwagan mo yung gagduha. Yawa gini Kuya Tulin, soy. Partner juga na sa Kuya Anong ba? Oh mga kabaro. Doon nga ito mga kabaro, no? Gusto mo ito nga good ang lubi. Oh. Kaya huwangan mga kabaro, bisag na dali nagpuyo ni sa syudad.
Kinahanglan niya pag lubi mga kabaro, no? Nang gitawag mga kini ka, no? Kini. Kinahanglan niya pag lubi mga kabaro, no? Kaya ganoon. Gamit kinisto ang matag adlaw nga panginabuhi ni panginabuhi di magini nga kada adlaw ay panagsaram ta magtuno pero mag-need kag lubi. Di na kinahanglan mo palit pa sa gawas oy. Hoy, Bibi. Asan yung balay, Bi? Ah, asan yung balay? Kini? Wala na yung birthday diha? Wala na? Uy. Si pangalan ni mo? Ha? Oh, ako kasabot og Bisaya. What is your name? Wala ka balo? Aper, Bi, aper na lang tabi. Aper. Sa hugaw di akong kamot di ay. Ati ana na lang kumo na lang. Kumo. Ah, good. Play that niyo. Ay, gusto na lang ako. How old are you, baby? Ha? Hoy. Nya mga kabaro, no? Hoy, ano sige magkaaw-aw. Amigo man ta be, dulon ta gabi. Ah, soy. Ikaw amigo man ta. Ikaw mula juga kuan. Wah, dili magaw-aw, dili lang magaw-aw, may puta. Ah. Hi, Bibi. Ah? Unsa? Ah, dili ta diha ha, matunog ta diri, Bibi. Diha lang ka. Diha lang ka, Bibi. Skra na ka baro, no? Kag bunutan pag isa ka lubi, no? Para swabe kayo kung daghag lubi. Plasta na tandari ah. Ay, ito na, plasta kayo. Og ay, lahi siya nga. Ay, ni variety ni lubi diri mga baro. Nay. Iya gahi ni bunta ni ditra ata isa. Agay. Ha? Sabaw? Gay, galaw gaw. Di man ako ni bukon diri loy. Di na ako bukon. Dito ra sa pagkagdan. Oo. Gahi, buntan. Ha, ka uy. Ha? Gahi, buntan. Gahi sa loy. Ha? Gahi siya mga baro, no? Gahi siya buntan. Di pa natin isa, no? Kasi pangalan si Mangiring, te? Iring na ni Juan, dili ako. Beauty ang pangalan? Si Beauty, si Moana. Ah, sana all! Isa pa ni Rin. Si Olaf, si Tinat. Te, pila ka oras ang biyahe niyang kuya? 24 hours. Pero bakante sila ron? Baba niya ron? Di, bakante sila. Ay, usa siya baka duty sa isa kadlaw pagka mawala sa duty. Oo, man. Ato siya morning. Umapos pagka morning. Balik siya. Moana, dili Moana. Te, live ya to. 24 oras siya. Pila din ta siyang taxi, te? 1,000. Sarado? Kaya ra mag-drive. Pata ba akong kuya, no? Mag-drive ng taxi karon January lagi. Bapo sa trabaho. Gwapo nga lang ino-contract ni. Oh, Mas mali ka sa lain di ay. Ang problema ko ang di ka sulit sa Davao. dili suito ko te, gamitan lang GPS. Aw, Oh, ingay man palang silog. hinay nga. Sige na lang gani kag laag. Laag lagi. Abot gani kag kuan, talaingod. Hindi kinam ko di ang isos kapalong ba ya. Ah, nag-taxi mo to? Wala nagmotor, ako rin nagbus. Ah, Nami sa kumpang ko niya. Oto rin naman na plano rin nga matso na liguraya kay doon naman lang. doon lang bitaw kay na. Si Buli man mo nila ha. Simuli. Oo. Kay Lunis pa man ang birthday. Te, pero makabit bigid si kuya kadadlaw. Te, di gid ma-short no. Oo, nga kwan doon. Mo te ingon sa kuha?
Yun ako sa kuya. Kung saan yung baba, karon? O, baba niya ron. Nasa daw niya. O. Huwag niyo kamato sa opisina. Asa lang opisina? Yan sa... Ipakabot sa Queensland. Pero mangayo kwantino, mangayo og atong gikan sa LTFRB no. Oo, katong... Mag-seminar pa ka ato. Katong ID nila sa CRB. Katong sa... CCMO. Oo. Magkuhan na itong dagkong ID. Nagko nga din no. Ganun pa yung kuhan. Dali naman na, pagdating na ito. Lagi? Magdala lagi sa kadlaw te? Ha? Siguro, kay malutas na kayo itong CI. Mag-seminar pa no. Salamat sa input eh. Try na ako mga kabaro no. Drive taxi mga kabaro no. Okay. Inop contract mo sa akong yutihan mga kabaro. Karon try na to panaksi mga kabaro no. Kasi makaya di ay. Nya dito na po ko mag buhay taxi driver episode 1, episode 2 kay kining buhay gwardiya mga kabaro. Wala na ako ng episode kay gwardiya naman jud ko sa una. I-try na ko mga kabaro no. Ang buhay taxi driver mga kabaro no. Kana siya ba episode gid na, episode 1, episode 2, episode 3. Pa! Sukses ko ning upat no? Ini pure manigid puno ni isa. Pure upat ka bi. Ha? Okay ni upat no? Oh, Kini? kinagawa na ang tulungan na. Kini dako kay isa oy. Eh, nga plate na ko. Mahita takuan. Ay mo na yung magkitago karon? Kasi na po na. Apilo ni? Ayaw kayo buntan daan sa madaot. Wala man na, matulog. Kini? Buntan po ni? Gulay lang yung pila sa buwan. Ha? Ang lang, ibalik pa na ito ha. Ang kita na dito. Ah, sa kuan. Kagagmay no. Duha ka na to. Duha ka tag duha mga kabaro no. Yan na kay silupin na pa. Duha. Ah. Gagmay ang lubi mga kabaro, dumaga na itong lubi no. Kabaro lubi. Yari, dako. Kung iwanin ko praso ni, alkansi yung gani. Ini. Good, Pusing. Ay, ang muda ni. Pa, good. Naisilupin na pa. Kana. Good. Ang atong isalog na sa fan. Ang gilbar ito yung butang sa ilalong. Para dito ka nalo. Ha? Duli ko. Ini ni kulangan ng gitara ni. Dulu mo mo dito. Pa, ulo mo ni kabuk pa. Nya, biyaan mo. Mga kabaro, no, nahuman ako. Naman ako bunot og lubi, no? Og sa karon.
Madto ko kuan kabaro no, madto ko ka playa, apilis. Sakop pa gyapon diri. Sa mong area mga kabaro kay. Oh, human ako. Kumusta man? Hoy, te. Kumusta man, te? Oh, dili nagpapanday piti. Kumusta man, te? Survive po. Survive. Ano ka mo? Ano kay Harold? Ang tayo mo wala. Nasa ko, te. Huwag mga kabaro, no? Pakagod na to ng lubi, no? Kay... Kuha na good. Silingan, happy birthday. Lah, yawag dagway silang iring, uy. Kasi pangalan na to. Ang po. Hoy, magtag. Yawag dagway silang iring, uy. Huwag sa karon mga kabaro, no? Unang kalubi, atong ipakagod. Og. Gusto man niya? Murag busog na ka ba? Naluto na ka pa? Lubi lagi eh. Pakagod na mo ni. Og akong motor mga kabaro, no? Hugaw kayo. Kagikan ko glupon. Og. Hoy, kinain! Ang ikaw kitikiti mo na yun ah. Mine! Mine! Asa ba? Ma! Ang nahitabo, unong kalubi akong gikagod ay gibuntan. Ay na! Nari ko sa motor ako yung sinsilyo dito. Susuin pa niyo. Ara lagi ko sinsilyo. Ari oh, 500. Kaya ka namin sina. Dugang nila kung but kung sakto na pa niya itong kuhan wala man eh kuhan ko dugang kung napalitan mo gabi Pero ay unsa man ang gabi ma? ka na kuhan pangwa wala man eh kuhan ko Ha? tanawa ba tanawa mayroon man kainin gabi Ay magabi ta. Ikaw luto gabi ma. Kay di mo buluan na. luto gabi o ka ng kuhan Bagungon. bagongan Tama gid akong lubi nga gibulot unong ka buok. Pastilan. kung may isa ka buok na gabi palita lang isa lang kanino Oo, kananay dahon. Sige. Si Mine. nasulod na Mine? Gahitlaw ko sa imo, ha? Din ka na, ha? Sa si Ann? Din man? Nagano ka, ha? Abo, gaano ka, ha? Galolo ka, ha? Bastos! ako na luto Oo. ipa ako na nakadayon na ano Ipakupos? Ay, ipachap? oh inabutak papaan to na Oo, kung mag... Sige, try ko. May, tagay ko pismas naman, be. ay ikaw day gapuan ikaw patuto papalitin mo wala ni nang nabutangan o paan ng lubot Kinuha na to daan. mo Oo. Mine. Pismas, be. Kaya malakat na ko. Ga-vlog ko, how? Ganun may maginahaw, gabla ka ba? Subong? Oo. kami kaya mo sudan na to po Katawa mong papa, pangarit ni Tuglubi. Japang Japang Ay, tagay ko, sinina day main, be. Kay... Japang sa sapang Nangarit ni Glubi. Ayaw, kahugaw ko man. Mahuya, tas ang... Sige, Ilang man itong kuanan pa? Ilang... Tawag ani? pangadan Oo. Dito helmet ko. Kwaro no? Kuyog ta. Uy, nga akong lubi naguna. Tila ay, naguna akong lubi. wala ka dito para Ano sama? Sala ka bilog gabi ng kanang
Isa lang kabilog? Isa lang kami. Isa lang ito dito. Oo. Daga naman ito. Wala. Oo, ma. Ano nga ba rin? Bagungon, og. Kining kuan. Kining gabi. Oh. Bagungon o gabi, no? Malita. Kung na 5 minutos. Kung na 5 minutos, mga kabaro, no? Huwag pangitawan ako itong helmet na ko nga. Chuy! Reading! Helmet ko! Tama, kabaro, no? Kuyugi ko, no? Magpalit og bagungon, o niya, palit og gabi, no? Kulangan ang gabi ni mama. Og hugaw ko mahawar, no? Sa 45 minutos Domingo. Open ba ka sila Domingo, no? Kulbaan ko basig di sila open. Oh, patay ang bibi. Oy. Tuloy kaliw sa kulibi. Shout out tayo mga kabaro, dali nga silingan, tangkad kayo. Salamat kay Loy Aloy. Bulahan ka sa tanang lalaki, Loy. Punta daghan pagkaguyab mahitabo. Loy, salamat Loy. Shout out nga mga kabaro nga silingan, no. Salamat Loy. Loy, matsalam Loy. Loy, salamat Loy Aloy. Bilis mga kabaro, no? Kaya palit. Hi te, kumusta man? Okay ra, good. Doon nagbilis mga kabaro. Barangay ang playa mga kabaro. Te, namoy gabi. Ya, namoy gabi ya. Te, namoy gabi. Te. Kanang gabi nga naikuan din ay. Kanang gabi nga naikuan te. May dahon. Tagpila. Asa ta kapit ana? Asa ta kapit ana te nga gabi na dahon? Ito na Bagkiruhan. Bagkiruhan patay. Te, namoy bagungon te.
Patay na naputi lagi ni. Buhi pa ni. Pagbuhay na sir. Ay galaw gaw patay na oy. No, ning tingog siya na patay na daw. Imo tong anak tong taba dre. Dili. Isa man to. Sila lang tulong sir. Wala sila. Di ka ni patay te. Pag-una siya. Puti lagi. Nagbilang ng kailit yung anak. Pilang kilo ani? 150. Ha? 150. 150 kilo ani. 50 ang baso. Sige tagay daw ko 1 kilo daw. Kato ni agi di ba kani lagi masupsop ang uban. Nga naman to. Siguro sa mga patok. Lips to lips lagi lagi sakto. Lami ni bagungon ka unon ba kay magka lips to lips mo. 150. Siguro sa mga kuhaan sir. Kasi Ano daghan naman. Kasi na. kasi naman kasi. Walay gabi diri baligya atin no. Wala sir. Wala sir. Ha? Wala. Wala. Walay gabi baligya man. Murag bagungon lagi na itong Nati oh. Pagkapin na to, yun sa reka. Yan po yung kuhaan. Nati oh. Salamat eh. Busy lagi rin bingguhan no? Dili. Wala. Wara. Thank you te. Yeah mga kabaro no. Walay kuan, walay gabi. Walay gabi mga kabaro no. Asa ka man? Pakagod. Asa ka tugingon ni Papa no? Gabi. Koy. Okay ra koy, pakagod ko koy. Gagmay makainhi koy. Unsa man ang isa equivalent to? Koy. Gagmay kay ba? Namo gud ang lubi na mo na. Ay, gila ko mo kagud koy, dagko kay akong blade. Wala gagmay. Gadmay ka na ilang blade. Gadmay kayo. Gagmay di kayo? Sige, sige. Yan mga kabat. Pero ano, pakagod taglubit. Kung na mo kagod, kung wala, kita gi mo kagod ani no. Tiyasan di kagod lubit eh. Ti, mo kagod kag lubi? Oo. Tanawa daw niya akong lubi, gagmay man kay ni. Tama pud. Ha. Tanawa daw ti. Makagod yung kamay kayo. Nga naman, pila na may makagudan na, pili daw. Ayan, may muntag niya. Ayan. Kana. Nanginay tiya, hait din na yung sundang. Hoy! Bali-balihan naman. Hoy! Yun, no? Oy! Oy! Kagod natin, oy! Long, kalihok kung tawag nila nong. Huwag karoon mga kabaro, no? Pakagod kong lubi. Yan si Kuya, may muntag yun mo. Shout out sa mo, Happy Tauras mga kabaro, vlog mo niya. Walay gabi diri baligya, tino? Ya, walay gabi diri baligya, yan, no? Pagkakabe pang kuhan ka ng bisiklet. Dili ka na, huwag ka ng panggulay po. Ano mo siguro dia? Na, diya, tanaw na tabi. Kaya mo tayo yung ati, wala daw.
Te, pabantayan ako, te, ah. Balik ako, te. Nagabi, no? Te, nakay gabi niya, baligya, te. Walay gabi. Walay gabi mga kabaro. Bagungon lagi na itong tirahan karon mga kabaro, no? Oh. Sa karon. Uy. Ako nga lang buwag. Walay gabi ya? Dito po speakers, wala. Alara. Ay. Ay lang ga. Pakuhaan ko gluri lang ga. Pakagod. Kini, ako ang lubi. Pwede libre sa kanang kupos? Namoy kupos pod? Kau ang gata ba? Wala. Sige, sige. Anak ni mo nate? Oo. Anagin natin no, basta anak ba no? Pinang pastak yung kagod natin yung bagnos ng mga kamot. Ay nabagno sa diyan kamot sugad. Oh, ay kumpiyansa. Delikado na. Ah, December no. Ay kana November, timbiko. Mahal adlaw. Ting binignit, amo nay kusog kayo. Oh. Kumpiyansa na. Tinga na. Oh, kanang gitawag ya mga phone matigulang ta daghang tagbalikan. Para nato ya nakakita ta. Oy. Phone matigulang ta daghang tagbalikan. Ice pa. Ice. Tagpila na rin ang baboy ito ang kilo. 90. Taw-taw na ko baboy ba? Ang baboy rin. Mahal lagi. Ay. Dili ka magawa ning bula ya? Kuha ning bula tiwi. Baro, lami kay bula. Media ka sir. Dili oy. Naga-vlog lang ya kanang. Kilo na, hindi namin siya. Vlogger na, vlogger. Labi ang bula mga kabaro no. Kaya mo itong bukid. Naka-vlog kuya. Vlog. Dito nga palingkin lagi kan. Kamu saya? Mahal ba baboy na? Muna ako ulan akong baboy. Da kay permit. Yan din. Bagungon. Katanim ni bagungon niya ni piso lang, may kan so sulip sa pirmi ba? Di ba? Ano ya, di man sulip ba? Hindi ka sa bagungon. Agay. Agay. Bato ka sinabot niya no? Panawan doa. Ang amigo di. Okay ya. Agay nga naman. Ay, iya mo mugos. Bisut kini gumugos. Sanay. Na. Tapukin na no. Oh, ano naman to? Agay. Buang ano? Iyang ikamyo iyang sarili sa kaulaw. Ha? Putang kalag. Ano naman? Maritime police ya?
Pastilan. Ako kami ang pinto na ano. Wah, ano? Kadiri lang ka daw. Dira na mo ya, kanang luyo ng convenience. Pinin ka rin. Oh. Iya, luyo convenience ya. Na yung mga kuhan dia ya. Ikaw yung nabantay pag gumulo. Anak yung motor ya? Ah, bayaw. Ikaw yung nabantay pag gumulo dito. Di ba taga-bangkiro na tagiya na ya ka ng bagumon dia? Oo. Yaw mo hindi papantay kay. Ay gilakaw. Okay. Kaila din kanila listed ya. Guste? Oo. Oo. Kan. Amigo mo? Bing man. Bing. Bing Kumasan? kaya sawa? Dili. Yang mangon. Siguro yan. Now. Mataraan man aja. Masaraan? Mataraan man aja. Okay. Bing. Matar ding awan. Tawar ya. Wah. Now na kumarin na dire. Mana diri ya bingawon? Oh. Baru wana. Ako ko tuloy mo may ari-ari ko. Dua ka tuwi? Grabe ya. Ito, nakit ba? Pag sila ng ayos niya. Ano ba ito? Ya, dapat bye-bye. Bye-bye Di na kayo kumabot siya ya. Di mo nagkito dali ya. Oh. So, impalay nyo na, likod. Yan. Ano sila ka dali ya? Ito meron sa rin dali ya. Smell. Smell? Oh, okay lagi. Sige lang ya. Dili, ang ipot yan na ya. Yung nga, wala naman. Kaya kita mo ron. Okay din nanti. Ay, 1 year na lang. Dual citizen ka na. Ay, salamat. Ikagod yun ni ante. Pila tanan te. Mo atong 1, 2, 3. Ibilin dai. 5. Pila tanan te. Ha? Uy, salamat kay te ha. Nate ha. Dito lang pa yan. Ay. Lang, diyan na bayad si mo lang. Buhay ka. Bay 5 lang. Maro na magchinsaw kadali ba't ka rin, no? Ano ba't ko? Oh. Bay 5.